Napalgang patay ang usa ka 59 anyos nga babae nga nasangit sa intake gate sa usa ka dam sa Surala, South Cotabato. Gituhang na lumos ang biktima human na anod sa baha. Gikakurat sa mga residente ang napalgang patayng lawas sa babae nga nasangit sa intake gate sa usa ka dam sa barangay Kulungulo, Surala, South Cotabato niadtong Sabado sa gabi. Napalgan kini sa caretaker sa maong dam dihang manglimpyo unta sa nangasangit nga gapnod ug basura sa maong dam. Gilain kining gi-retrieve sa mga rescuers sa LGU. Nasayran nga among biktima residente sa Barangay Lamsugod ug nag-edad og 59 anyos. Matud sa PNP, saysay sa kabanay sa biktima, gituhang naligo ang biktima sa suba sa Ala River. Posibleng naabtan kuno kini sa ulo sa baha ug naanod hangtod nga napalga na lang kini sa maong dam. Sa gipaygayong post-mortem sa PNP, wala matud pa foul play nga nakita. Gitagad na sa kabanay ang patayng lawas sa biktima. Ginasulayan pang makuhaan og pahayag ang kabanay niini.